channel. Naglakaw-lakaw mi diri kay magpalit ko og Cebu de Macho cream para sa akong naong na dili magtambal, na dili magkapiklat akong naong tungod atong pinaakan sa ug-ug. Kapit sa mi diri nag window shop si Kagas diri sa store. Sa imong paliton day. Kapili na ka? Saan ni mo day? Ay, sudanan sa sugar kay ay Tupperware. Palito ng ta ni Kagas. Wala nang paluto naman dahil sila. Burger. Snack o burger. Magpaluto na sila. Iulatan lang maluto. Maluto na mga ito na. Asa man ta? Manguli na ta? Manguli na ta? Ito lang sa kabila. Mamalit. Ito, Burman yata. Cute sa dogi. Aw. Ano? Ay, apite ko nito. Asa man ka? Unsay mo diha Kagas? Amang ngita kag kuan gyud diha. Kau sulod, ikaw na lang sulod dire rami sa gawas. Kabit gid siya Tupperware. Kurang duha nakabitbit na og juice o burger. Lamian na kayo sa inyong inom Tupperware, sudlanan daw sa brown sugar. Video na siya ba? Pa secret ra ba? Be, smile be. Smile. Isa pa. Diba? Lami kayo yung inom, no? Kami, dito rami unya magpalit. Gamay lang na siya niya. Maedit na siya. Naodjud na. Kami nang snack tulo dadto ni Kagas ug ni Beltran. Pauli na mi. Yan si Mendoza at si Marilyn. Si Kagas. Og ako. Pauli na mi, padulong na mi uli sa among accommodation. Pero kung napay hapitan nga pagkaon, palit-palit sa maghapit sa day media magpalit mi og burger. Mas lami man ang burger diri sa among hapitan karon. Diri lagi mi magpalit og burger. Magpalit sa may burger. Isa ra ka kuan, ha? Yung ano? Burger, mga snack o burger. Naman sila nangaon naman dahil mo din. Yung order namin ni Kagas. Burger. Buy one take one, 40 pesos with Magkano order po? vegetables. Isang order na lang po available po. Ay, isang order na lang. Beefs. Beef burger. Buy one take one. May burger guys, sir? Kainan na, Kagas. Kainan na. Kain tayo. Uli na kami baklay-baklay while magkaon ng burger. Kaon ta.
tayo. Okay, that's all muna. Thank you for watching. Please continue watch my video. Take care. God bless us all. Love you. Bye. Let's eat everyone. Pagkaon na po, ting panihapon na po. Mga unta, tanan, hurot. Mga unta ninyo tanan, hurot. Uy, ako niya, pila kong babaw! Ay, welcome to the vlog of Papa! Officially signing off! Yes. Okay, bye. That's all. Tarong nga kaunday. Sige lang Yeah. Smile day. Okay. Bye. Lamig ka mo sabaw. Yun, lamig kayang higop sa Pero mas lamig pang nagluto ani. sinigang na maya-maya isda.